Kani inyong bola ng Australia, anja welcome back sa ahong vlog. Majong adlaw ninjong tanan, anja karong adlaw ahong ipakita ninjo di ay ag-among kabisi before mi namalhin sa bag-o namong gipuy-an karon. So mao ni si Jag among ang daan nga apartment katong didto mi sa building nagstay sa 11th floor, anja abi ko og kanang gamay ra mi og hipuson kay gamay ra maglugar, anja kami rang duha. So di ra jud di ay nimo ma-assess o magsugod na kag panghipos. So namilo ko anis mga sinina nga naas kabinet njahang gipangutang sa amo ang malita, njahang gipamilo kapoy man ay ning mamalhin guys. Uy kay daghan man kang hipuson. Anyway, anja ako ray namilo kay ag si Chaminda maglisod man gud jag pamilo og sanina. So arong mahapnig na ha, ako na lamay nag maniho og pamilo ag si Jay naghipos sa katong mga ginagmay nga mga kabinet bitaw nga nasa banyo ijang disassemble kay arong dali ra masud og kanang sudlanan, ang dali ra pud namo mabitbit. Anja kay wa naman mi nagrent good guys og kana bitong truck para kargahan sa among mga gamit kay murag pasigo ra man pud sa among sakyanan, anja amo lamang balik-balikan. Anyway, naa pa man pud noon mi time nga kanang makapamalhin jud bitaw ug tarong kay mga pila pa man ni kaadlaw usa mahuman amo ang rental agreement anhing among apartment. So wara pud hibaw na human-human jud pud kog pamila. Nanjawa paghapon may mahuman guys kay dudaghan man day pud mi gamit. Uy wa man mi mag-expect nga daghan day aming gamit aning gamay ra man ta ni nga apartment. But anyway, so gubot na kaadyo mi nga ring dinhi kay wa mamilaing space nga kabutangan, gamay ra man gud ang space ani. So mao ni amo ang mga bag, amo ang mga gamit nga among gipang prepare. Anja amo sa lamang gitapok nga ri sa kanang gamay nga hallway bitaw. Madjuganis siya minda kay kanang manigom si og kanang grocery bag. Mapoy among gipanudlan wa na laman mi namalit og kanang karton bitaw kay mahal naman po mo palit pa kanya daghan man pud ni mga sudlanan nga ri. Pasalamat lamang pod ko guys kay kining hangban buyag arang kakugihan. Wa jud koy reklamo ani Dja. Anja si Dja ahang gipahipos sa ijang mga wires kay si Dja may mas kanang kahibaw sa ijang mga extension wire ug mga uban pa nga mga wire ni Dja nga ni sa apartment. Arang gubutan na namo murag di nami katikang kay puno na mo gamit aga mga apartment. Among gilain langing kabutangan. Anja karon guys amo nang nakuha ag kanang yawi sa apartment sa garage. So officially makabalhin na jud ta ja mao na niya mo ang rental agreement sa among bagong apartment. Anja nagdrive na mi ani padung sa balay sa among bagong lugar. Anja kani si Dja guys amo ang last nga meal nganhi sa daan nga apartment. Pasalamat ba dya po ko kay hapit po ko nagtuig nga ning dapita. Anja mingawon ko ani among view aning among apartment sa 11th floor. But anyway nga naman dyan ang kinabuhi, the only constant in life is change man. Anja karon guys diyan nami sa balay, anja nangambot na mong mga furnitures daghan na pud mi ani i-assemble og hipuson. So diyan naghangban na naginahinay nami og kanang abli sa among mga furniture karong maka-install na mi. Anja amo nang gi-assemble ag among bed jud ug una kay aron nami mahigdaan karong gabi. Maong ning kakay jud ko anig tabang anig pang screw kay aron intawong makatug ning nahigdaanan. Ang nakamaadyo lamang pod guys kay kining ilang mga furniture dili ra nimo i-install kay nasa la instruction ja screw ra anja naay kanang sana electric screwdriver i-charge ra nimo anja imo na dadyong i-drill ag screw di paspas ra kaadyo. Dja kani guys naghinahinay kog assemble sa among dining table kay si Chaminda ning trabaho man dja. Di na ko maghuwat ni Dja kay luoy pud og magsige ko guwat ni Dja. Gikan si Dja trabaho dja nig abot mag-assemble pa si Dja. Madyo na lang lamag ahong hinay-hinayan ning assemble kay arong di na si Dja kadyo mahaga inig abot. Dja bugat man ay po ning lamisa ha Dja ako rang usa. Nahala kay hala man ning nasugda na laman ning tiwason.
Nandiya dali ramang punon sa jay mura lagi po sa jang sundo nagijahang instruction. Ag kaning ijahang box na ni sa jay pakapin nga instruction o kanang mga screw o kanang gamito nimo unsaon nimo pagpadot adtong mga screw. Manang ngari sa Australia wa jud kay saligan guys, ikaw kadjay mag maumaog maniobra. Kay ug mohayar pa kag mag-assemble ani magbayad na pagkanya mahal ra ba nga ring mga mahayar pa ka anja. Dali raman po di mo raman po ng sundo naging instruction. Bugat lagi gotmon pagkani ginalsa. But anyway ha nang napuro maglamisa. Anja karon nagsugod na kog assemble sa adyang lingkuranan. Ang nakaapan aning mas produce pod guys kay kanang naiubang screw bitaw or kanang buho nga di bitaw matarong og buho sa kanang factory. Jadi nimo matarong og sud ang screw. Wa ko katiwas anig install aning mga lingkuranan guys kay arang gahiya murag na sa jay kanang sana oy wa na tarong og buho lagi anja hanggi haji nang gibalik-balik og screw di gid ko ka screw mo na lang manggibijaan hanggi hagat si chaminda nga sa na lang mo tiwas kay murag mas kusgan man to sa modot atong screw. Anja karon guys mo na nigsagbot sa among mga furniture sa gipostan bitaw sa furniture baling daghan na gid mig karton. Anja nagunahon ako nga among gibalik ja kay basig na imo palit anja. Ang problema pod og dugad dyan og pick up anja murag daghan pagud pong namaligjang karton sa kanang marketplace. Anja og di ni mahipos dadyon way kaparkingan nagamong sakyanan anja mahaglit mas chaminda magpark sa gawas good labi na og kanang nabitaw hailstorm kay anja madaot ag jahang sa amin og kanang malumping bitaw og na hailstorm kami tong muwan og ice nga makalumping og mga sakyanan. Mao nang ha na lamang gihapon ning gihinay-hinay og kanang pangkat kay arong dali ra sa masud sa basurahan dali ra sa ma-pick up sa kanang mga garbage truck. Manakit lagi pag imuhang ilaw imong kamot og imong batiis gibutan nga jang kamot og kinat sa karton ka aram nga jang daghanan siya daghan pong foam ug unsa na og napanis ato sa Pilipinas magamit gajud ni natin na kay ngari kay murag maikag mo punta manawag og silingan og mugamit ba sila karton kay mo punta kaila silingan. But anyway ho gajud ni jang gidali og kat kay njag muli na sa chaminda arong nasa sa kaparkingan kay arang paiutara maning garage kay tungod aning mga karton. But anyway guys, kanang worthy ra pud katong kahago kay nahilan na naman pud mi anja. Anja luag-luag na makaluto na pud tagtarong anja karon na inspired kog luto og kanang ginisang gulay mo ni siya na ay palidya, na ay kubasa, na ay batong. Luag-luag na magkusina anja murag lamian naman pud muluto. Lamian muluto I mean. Lami naman pud iloto lagi kay kanang makalihok-lihok na kagtarong anja. Di apo ko gipabukawang kamutikong so mao ni among pagkaon ron anja mao ni among paniudto laging sa minda namang duha. Alright, now tell me your verdict. you should I'll put that yeah on because the it's thing. bland so you stir fry. Vegetarian now. How's it? White rice? Need to chuck some baboy in there. No, it's good. I wish. Is it good? It's lovely now. And this Anja kay nahuman na atong paniudto guys, ari nang gawas mi anja nagmuwin mi sa mong nataran. Nga res Australia guys, wa may usugo na nga ri uy muwir man nagtudtod ra aning murag truck. Sa jun ra kadyo, jawa kadyo haga. Anja mo na itong vlog karon guys, madyon tawag na lingaw mo. Anja ubanin na pud mi sa sunod daily life vlog na mo nga res Australia. Daghang salamat kadyo sa pagtan-aw.